Guys, good morning. So ngayon guys ay magsayo tapag gulay. Talbos ng kamote. Sa gula na to sardinas. Kay wala tay kuan. Wala ko'y tinapa, wala ko'y itlog. Itlog untay sa gula ng sardinas. So sige naman lang sa tag itlog guys. Naman tayo maayong-ayong nga gulay sa daplin. Gulay na puntag sa'yo. Ato na nailunod guys. Naratong gulay guys. Ato na nang hukaron kaya naluto na. Naluto na itong gulay guys with tinapa. So si Mimi nagkalain siya. Apa. Kana gisanlag ko na guys kay bahaw man na ay makaon. Boy! Boy! Wala. Agay dari Luna. Bulan dia punya balunan. Ano yung balunan? Ah, papay mo ganyan. Hindi. Papay. Naglas ko? Ano ito? Ha? Ganto. Mata. Ha? Dadah mo tayo na masong. Dadah pa daw? Ang? Aduan? Wala pa nga nagkuhan. Nag-chat ka dyan na. Akong direct kaya na. Kuha ko na ako ng sili ang akong gibukan. Palubig. So! Sate. Oh, nakahay ba kayo dami ah. Lahay ko kan. Wala na nga. Lahay ko to kay. Puti ah. Ha? Pagdali na sa Dari Luna. Pagdali namin, kaya maligo pa kami. May sulod oh. Tugaok. Itong tugaok yun po. Halos hindi ka tugaok tanan.
Ano yung balik ko? Ano kinahugaw ko? Punta sa pag-uago. Sumudan, sinimila na yun. Ano sa? Sinimila, sinimila na. Ano ko? Yung ina. Suman ako. Turo? Ano? Yan ano na? Ang gawin. Okay. Isin ko na. Hindi ka na. Ha? Ha? Ang hindi. Hindi na. Hindi na siya. Sabi hindi. Ulit? Ha? Hindi na anak? Hindi ka na. Hindi na. Hindi na? Hindi na. Hindi na. Sabi sirop-sirop. Ato, man. Yun na, kaligo na tayo. Kita na bag. Kahinta. Bigyan na. Bara na. Yun na, mer. Hindi na ako makayad din lang, asok. Isog kayo. Ipatay na kuhipan gabi na. Ano? Yun na, patay. Pwede po. Masya siya. Wala, dahil lang ako sa to. Kung isa, hindi mo. Pinapapatay na kong project. Isa nga, ikaw patay. Kung na eh. Di na siya patay na. Si Kuya rin nila kayo. Ako hindi pa patay ni Kuya. Pero malakatay. Yun na. Yan, ito na karoon. Wala rin na. Patigil din ko kapitay. Hindi ko kakainin ang kasi. Ano ba na yung hindi di pa ka sulo sa busa? Bigyan na diha. Yun, Bing. Pagdali namin. Uy! Hi guys, good morning. So ayan guys, mahalay sa itong nilabhan. Siya tanong laba guys. Wala ko nag-video paglaba guys, kaya nalubat akong cellphone, ako sang charge. So kaya karon kay human naman taglaba, ato na din yung mahalay. Wala init kay murag kaulanon siya guys, kulom-kuloman, pero ato ni halay para makatulo. Kunya isulod lang dahil dito sa kuan, sulod. Naman ko hangiranan dito na to ni hanger. Kaya na mga trabaho ay ni Alanda ni guys. May akong giuna paglaba ang mga trabaho ay ni Alanda pa dito daghanak ng labanon. Pero ako sa itong panghumulan unya kaya ron pag unya kusuhan ko na din to niya sa hapon. Ako sa itong humulan guys. Nagpasound sang kuan bata. Agod akong kuan. Voiceover lang ta guys, kaya na sounds, kusok ang sound sa bata ng voiceover ta. Ako nang ipanghangir ang mga t-shirt guys, kaya ron dalira na siya mga uga. Ako rin nang ikusuhan guys, ikinamot ko ron na. Kinamot ra na guys, pero pag humanon niya, pag
Kagabi na nagangulngol din akong abaga. Di na ako kaya maglabag daghan kay guys, kaya akong abaga din mo ka ngulngol kastanan. Ako lang ni gamay-gamayon, hinahinayon ko lang paglaba. Pamangko ko nakalaba itong unang adlaw. Karon natingob niya akong labanon, daghan pa rin guys, napasasulod. Ako pang humulan ang ubanon niya. Patanaw man o panghalay na guys. Pero gamay na lang na. Doon na pa dito sa kuan. Na pa dito mga karsonis to ni Alan na to. O panawaswasan ay last na to nga waswas din guys. Ako itong ipaagasan sa tubig. May nang ihangir guys kaya ron mag-igo sa halayan. Ay gamay ra kong halayan dani kay nangabugto. Ato lang ni ipanghalay guys, balagoy init kaya basin dayon niya pag udto na mag-init. Sayo ko naglaba pag kumanog pamahaw, naglaba din ko kay aron mahalay. Kaya gani kapta sa init kaya murag na nasay bagyo nga mo suluray. Adi na sa di mga ugaton labhan guys. Kung pasana ng pag-init karon kay pag magbagyo abtan pila ka adlaw ang kuan way init mga baho atong labhan kuning kumpasa nato mintras wa pay bagyo. Taras mimi dani guys kay kuan man karon practice sa Girl Scout o Boy Scout niya wala man siya nag-apel kay bawal man ipauban ang mga parent, so wala siya ipapel niya wala na sa walay klase nila karon. Nag-chat po ng maestra nga wala sila klase kay magkuan ang maestra siya mo train sa mga kuan Girl Scout o Boy Scout mo nang wala na lang sila ipadto ang wala ni apel o Girl Scout o Boy Scout kay ugma man ang kuan
ilang Girl Scout o Boy Scout ug man sa Bernis ug Sabado. Unya si Mimi kay wa man siya nag-apil na munang nara siya din ana nagchat ang maestra nga human na siya kuan kaligo. Salta na siya sa motor ni Alan kay pa eskwela na niya. May gani kay nag-open ko sa kuan Messenger. Nagchat ang maestra nga walay klase. Munang dali-dali po din siya kawas. Kuan siya to siya trapo sa lamisa, siya nagtrapo, nanghipo sa plato, ako nanghugas. Kumara ko panghugasan ako ng laba. Kaya lubat man na tong cellphone mo nang i-charge sa nako. Pag kumara ko panghalay kay 100% naman. Pag kumara ko laba kay 100% naman. Hanap ako ng video guys. Ito. Niya sa hapon magtiwas na paglaba. Kaya napaidaghan hinumulan. Makita gid guys nga walay kuan o walay init. Kay nagkulo man gid nga alas 9 naman unta. Alas 9 na sa buntag pero walay init. Lunong kastanan. May lang way hangin guys. May lang unya og di ni magulan. Wag ihangin bisag gamay kanang kuan kayo linaw kastanan. Tiwasan guys. Ini saya akan berikut ya. Last na itong waswas.
Ha? Ako naghimulan guys. Ngayon ako sa hapon sa tiwason. Ito naglabada na guys. Saan naman na natin? Ito kaulan naman. Guys, ako na ni sa silong sa yung papa niya Alan kaya nagduyan-duyan ko. Dani na ako gitoy hadang akong likod. Ug daghang kayong salamat sa inyong tanan guys. Sa inyong pagsuporta, sa inyong pagsubaybay sa mga video, sa hindi pagsawa sa pagpanood sa mga video guys. Daghang kayong salamat sa inyong tanan, sa mga solid supporter, sa mga silent viewer. Daghang kayong salamat sa inyong tanan guys. O amping ng tanan kanunay. Sa tanan-tanan, shout out sa inyong tanan guys. O sad kay no kay nayamong solid followers kato si Manang wala may nakakuan nga bantog ra kay dili na siya makontak kay sa pagpakasulod gid niya sa amo walay adlaw dadto nga dili siya mo tawag, dili siya mo chat, dili siya mo kuan. Kung dili siya din hinako mo tawag dito kang lilin sa sakadlaw kapila gid siya mo tawag no murag wala lang baliwala lang to namo nga sa pipila ka mga bulan nga dili siya mo kontak pero gikuan lang to namo nga kuan nga basinog dili siya magpakontak dili siya magpakuan sa bakaha pero sa dihang gi stock ang iyang account among gikuan dunay nakakuan didto nga nay nakabutang didto nga sa atong September kay birthday man to niya na nagkuan dito nga happy birthday manang in heaven nung tugyo nakabutang dadto atong September 20 nya mo na nga kuan kayo nga dili na din namo siya makontak kay wala mi nakabalo nga nakuan na dahil siya guys na daghang kayong salamat sa inyong tanan sa tanan-tanan daghang kayong salamat ug amping tang tanan kanunay ug sa pamilya ni Manang namang ito siya pamilya guys kaya nato siya anak sa kabuok o condolence nato siya anak sa kabuok nasa Cebu na mo lagi kuha na kay mi nakabalo late na kay mi nakabalo kasi Santa Mercy dito una nag-stock yung stock niya Santa Mercy una ayang kuan nga nakita niya dito nga kuan na anak pa na ako gikuan dayon matong gikuan po dahil nililin na among gipangkuan lagi kung kuan ito na nakapost nga happy birthday in heaven. Happy birthday Manang in heaven. Na mura to mo nakita na post. Wala na lain nga post na yun. Pero kuan lang kay wala mi nakabalo kung kanus agid siya nakuan. Kanus agid siya. Pero katong last niya nag-contact sa mua guys. Last niya nga contact ningon siya nga magpadala daw siya sa ospital kailan niyang ginhawa mura din to wala na din siya nagkontak kay amo kontakon siya kay dili na din siya makontak yun siya nga pag din tawag siya maghuwat pa ko sa kuan kanang mukuha daw niya nga kuan kanang ambulance ato diri ambulance amo tok sa ila didto siya muhuwat na lang ko kay nay mukuha na ako para dadong sa ospital tawag po to siya sa mua so very sad pero kuan lang mi kay kanang manginaut mi mana nga malipayon ka na sa imong nahimutangan karon salamat yug kayo sa tanan nimong
gi-share. Labi ginagid sa kang mother ug ni father, daghan kayong salamat yun sa imong gi-share sa ilaha sa mo ang tanan manang. Daghan kayong salamat. Ug may naot ko nga magmalipayon kada sa imong nahimuktangan karon. Ug amping tang tanan kanunay guys. Daghan kayong salamat sa iyong tanan guys, sa inyong pag-subaybay, sa inyong pagsuporta. Daghan gyud kayong salamat sa inyong tanan. Bye.